Sa lalawigan sa Siquijor, nasikop sa mga sakop sa San Juan Police Station ang usa ka ulitaw nga taga Dumaguete City atol sa gipahigayong bypass operations. Gila ang suspect nga si Alger Flores, 30 anyos, nakuha gikan sa posisyon ang usa ka gatos sa gramos sa pagkiting giduang shabu human mabaligyai ang usa ka pulis. Gibanabana kining mabalor sa 680,000 pesos. Giulagway ni Police Major Michael Robia ang hipi sa San Juan Police Station nga usa ka high value target ang suspect. Kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang kasong gipasakas sa kapulisan batok sa Dinakpan. Yang ni Flores nga tigamitan siya sa ginandring drugas apan mihimakak nga tigpayuhot siya nini. Akong gihangyo sa ang mga katawa sa Siquijor kay gusto nagpasalamat ko kanila sa ilahang mainiton nga suporta kanato o din sila nagamonitor pero tabang ilatang gitagaan og report sa mga tawo nga ilang kadudahan